Yo, what's up guys? Bayong adlaw Domingo na tong tanan dia. Sumingaw kay diri guys, ako ra usa. Kay nagkauban usa diri ni uli man sila ha. Pati mingawa. Sige ko katog. Sige ko higda. Pag gani ko kaon gani, mapay pagbangon ako, nga unsa nang oras hapit na alas 12. Oras ba? Alas 11:40 gyud. Apa ko'y pamahaw pero mataw gani ha. Nangapi ko. Dayon balik ko higda-higda dayon nakatugtog tag kamay. Naglungag ko kanon guys oh. Nako nilungag gani ako pangapi na akong buntag. Naglungag gani kanon dayon balik ko higda. Tuog na sad. Ya karon mata ko kay gutom man. So nagkuan ko. Naginit tubig ko dito kay atong lutuon ron kay pansit canton lang kay lisura gid may dagdali gid ri kana review pansit canton. Nagkuan ta. Naginit tubig ta kay pansit canton na to tinadaron. Nya gani sa buntag nagpugmata nako naghumol sa kog labhonon. Wa pa gyud sa nako nalabi kay tumo lagi ni sige ra tag higda. Uwan sa diri guys oh. Uwan. Ambot ka sibon kauwan na baka. Sa mao ni nga ihumulan ganiha na. Mo ni dito. Nakuha na siya oh. Nakuha na nga. Humok na siya. Humok na siya kusoon. So before sa ta magkuan, maglaba. Kaon sa ta. May gutom bra. So kurang ni siya tag gahigda ni kwarto. So pambukal man. Alis alikitan sa tog lumboy. Lumboy ra may tirada nato ani kay. Ani lagi watay mahimo lagi. Nya sweldo layo kayo. Likit sa tag lumboy guys. Ano man yung tuwan naman eh. Ang nakalisod lang diri guys kay di ko kasweldo vlog. Di ko kasweldo sa vlog. Kasweldo ram tas vlog og natay sideline nga construction works ba. Para ko buhol wagi ko sideline diri. Wagi tay sweldo sa vlog ani. Sa mga kuan diha mutanag sweldo ba ako nang akong vlog wa eh. Ang sweldo aning vlog na ako kana ri ako ang mura rin gihimong sweldo sa vlog kanang ako ang mga sideline trabaho. Mura na sweldo sa vlog. Kay wa may kita ang akong vlog. Wa matay mga supporter, mga followers, subscriber, viewers, wala man. Sariling sikap ra man nato. Sariling sikap ba? Sikap-sikap lang ba? Ginabuhi, ginagmay ba? No? Diba? So, wala pang bukal guys eh. Ay, kuha na yun ta. Magpansit canton na yun kahuman. Manglaba rin ta. Kamatog kaon, laba. Kaman, ligo. Sa baton, higda. Isag balik. Wag ito mahimo rin. Mamdaw-daw rin. Sibo kay kung siya itong mahimo dito, habal-habal ta, pwede. Huwag na yung magpatrabaho. Isa kung saan trabaho basta mga pang construction works lang. Ayaw lang ng mekaniko, kaya di ko kahibaw Ang gandam sa kanto, bukas. So duhaon ako kaya ako mahaw. Actually guys, di magi ko mahaw sad. Okay ra ko magakape ko nga nay pan. Kudu sa guy pan kape ra. Okay na ko ana. Akong kaon panra paniud to ra og panihapon. So kay paulit tas lawas. Kani ko mahaw para ganiha.
kani paniog to dunganon kun duha para mabawi ato ang pamahaw. Sige ram taghigda dire kwarto. May diri kay na aircon makatilaw sa aircon ta bisag taga-bukid ta pobre kay ta makatilaw sa aircon managsa. Ana di aircon ni mo ang kwarto guys dire. Dako ni nga paano aircon eh ilang sugal eh kwarto dari guys o di ako higda napo yan mga charger na bitay-bitay ano na aircon gitang tanggal sa mga engineer o kuhan tabon gitanggal so diri may matog so kaya ko naman usa diri ron kay sa engineering ako ramang usa gi pabiyahe kay mga pas sila sunod adlaw pa to so nagkauban usa diri receiving diri sa branch niya niuli man sila kay niuli sila ha kay taga diri ra matos Bohol taga kuan siya so ilaha basta diri sa Samir in Bohol ra pod niuli siya gabi so gabi akara usa dugay kay ko niuli diri dito ra pa ko kuan kanang amo ang tindahan nagpalangay lang ko kay magumsama ko sayuhan ako uli dire diha na ko ni uli nga duka na kay ko abot re tuog na largo so andam na to ang pansit canton ang nindot ng tanig na itlog no wa mo tay itlog no tay budget ani ug ganahan kita na itlog ni sagol sa pansit canton kaon kag pansit canton dayon umo kasi ng itlog mo na pansit canton sa gulag itlog di ba sakto kayo so hapit na rin bukal-bukal na gamay Luto ini guys. Makasubad na tani. Subad. Sumanya to putahe ron ha. Kay wala pa mo ta kapalit
mantika guys. Kaya pala ito mantika magluto tag kangkong daluyo. Daghang tanom na diha sa mga silingan. So, kuha na sa taron. Pamahaw tingbon pa yun to. Alright. So ako na iginit ang kanon ako ganiha guys. Oh. Eh buntag sayo pa gunay niya. Bahaw bahay kuan ba? Ako nang gitinit gamay. So mo nito ang kanon. So mga on na ta. Kay gutom na ikaw man to kaon, malaba. So mga on guys. Number 4 ba tirada ba? Ay na sa kay malabag ta. Mahapon na lang ulit ilabahan ani. Salamat guys sa mga nag-follow sa ako ang Facebook no. Ug sa nag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Sa ganahan lang ha. Sa ganahan mo subscribe ug mo follow. Naara na ninyo, di mo ganahan sa ko ang vlog, buwas ako ng mubos. Buwas ako ani basta kaya ko aling malingaw ko, makuan ko. Kontento ra kung kinabuhi. Bukan? Ano na? Importante na lingaw ta. Lingaw ta sa ato ang libuhat ba? Paningot ko na. Singot ya, singot. Abrihan kaya nato eh. Mag kaigang. Okay, para panhapon. Budget. Kanon. Simula ka ko guys, magbuha ako. Ang palit ko niya kuan. Sito ba ni? Palit ko og mantika kay mag-utang ko niya. Mantika ko kuan, kangkong. Ay, gracias a Dios. Matakaon guys. Yan ang gasan. Paningot to eh. Grabe yan. So, manlaban ako guys. Relax mo gamay. Mag-tos-tos ko lumboy dayon laba. So what's up guys, no human na taglaba guys, nya human na tagligo. Dayon are kuan ta lingkod tambay-tambay sa kuan dre. Kadyo dayon maghigda-higda na ta. Pauga pa ko sa kuang buhok guys. Nagpa-electric fan sa ako kay aron mauga akong buhok. So sayang ako mga video guys.
Ganiha pagligo na ako, paglaba, wala na butang diri. Sayang gayda. Makita unta mo gyud unsa nako pagtipid ang tubig. Diba? So, salamat lang kayo sa inyong pagtan-aw niya. Ambot ma-recover pa kato na ako ang video nako nga unsupportive format man. Sa kipagi na no. So mao to guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw niya. Ay mo kalimot sa pagkuan. Sa ganahan lang ha. Ay mo kalimot sa follow sa tuang Facebook page ug pag-subscribe sa tuang YouTube channel. Boy Pobre Official. Pobreng naning kamot. So nakutas on guys kaya ako i-upload niya ako ni edit. Thank you. Shout out din ko sa kuan asawa og mga anak nga naa sa Cebu. Naghuwat ra min daw to sa sweldo wa pa may 15, Lunes pa man 15. Nikahibaw na kanang mga asawa nato nga ang kalipay ana nila ang sweldo ra gyud natong mga bana, di ba guys? Sakto ko dili. So mao na guys. Daghang salamat sa inyong paglantaw diha kung naabay ni lantaw ani. Thank you kay nimo kung nilantaw ka ni.